Kun kita may gugma, ipakita sa buhat sayod ta, gaway bili ang gugmatang way katumana. Mao kini ang gugmang gipadayag kanato, ayaw ipamulo sa pulong lamang, apan sa kinabuhi may kauswaga. Kun kita may gugma, lamdagan taang kangit-ngit sa uban, mao kini ang gugmatang may katumanan. Mao kini ang gugmang gipadayag kanato, ayaw ipamulo sa pulong lamang, apan sa kinabuhi may kauswagan.